Gipasabot ni Dr. Salustiano Jimenez, ang direktor sa DepEd Region 7, nga gipatigbabaw nila ang due process sa kaso sa magtutudlo nga nakuha ng video nga nanapat sa iyang tinunan. Kini nganong gitugutan ang pagpadayon sa pagtudlo sa hingtungdan nga maestro samtang nagpaabot sa resulta sa gipahigayon nga investigasyon nga mauunya iyang basihan sa desisyon kung angayan ba kining pahamtangan og silot o unsa nga silot ang ipahamtang kung mapamatud-an nga sadaan. Suma ni Dr. Jimenez nga hangtod karon wa pa mosang-at og formal complaint ang gidikanan sa bata apan nagpadayon gihapon ang pakisusi sa team of investigators nga iyang gisangunan. Subling may pahimangno ang DepEd official sa mga magtutudlo nga ipatigbabaw ang taas nga pasensya ug dili magpadalas emosyon aron malikayan nga makadapat sa matinunan nga higpit gyud nga gidali sa ilahang departamento. To all our teachers, again, I know how passionate, how committed you are nga makat-on gyud ang mga bata, madisiplina gyud ang mga bata, but remember always na we have the child protection policy, we have the child's rights and all no nga nagputir sa mga bata. And as of now, gidili gyud ang corporal punishment.